Diyos na lang ang labi
tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si nga nagbukat sin bidang DJ Alvin on the mix. Maduruto manaribo. Iya tanong nga inataman, kaupay kadla pag-indan. Tungod kay kanya inataman, mga bukad na murang-rang. May biyuos na natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring sin nga nagbukad sin gidang nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga pinubuatiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si nga nagbukad sin gidang tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si nga nagbukad sin gidang may daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga pinubuatiyan. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si nga nagbukad sin gidang Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, pigsuti, ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si ngan magbukad sin gidam